Wala matudpay na itabong pag-aresto sa usa ka kapitan sa barangay sa Davao City sukuhay sa mikatag sa social media nga gikuhaan kini og mugshot. Human giingong gisilbihan siya og warrant of arrest. Ani ang report ni Argil Relator. Gipaklaro ni Kapitan Robert Olan-Olan sa barangay 76-A sa Davao City nga wala siya gidakop. Kinihuman ni gawas ang iyang mugshot sa social media. Sumala ni Olan-Olan, nakadawat siya og impormasyon nga duna matudpay gipagula nga arrest warrant batok kaniya ang korte sa kasong usurpation of authority. Human iyang gipanalipdan ang mga residente nga target sa demolition sa Ecoland. Na-demolition nga nahitabo nga akong gipasipay, akong gipugnan, ako ayaw. Asa inyo ang court order? Asa ang inyo ang permit for demolish? Wala na ikapakita. Gisyuhan ako sila og cease and desist order para at least may stop. Dihang nakumpirma sa korte nga duna gayoy arrest warrant. Gilayon kininiyang giasikaso pinaagi sa pagpiyansa. Wala ko gidakop, no? Wala ko gidakop. Wala ko na arrest. Never ka na arrest ko. Okay. Karon akong process, pag mag-process, okay na, may tawag ang polis. I-invite to nila sa opisina para procedure nga ikuan ang katong ako ang warrant of arrest. Question pa na ako dito kay nakabutang itong arrested. No? Kung arrested, pero ako'y mahimo because na ako sa ilang territory. Sumala sa kapitan, sa police station na matud pa siya gikuhaan og mugshot nga mao'y nikatag sa social media. Sa iyang pagsusi kung nganong mikatag kini, wala matud pa masayod ang Ecoland Police Station. Sanglit gisumitan na nila ang report ngadto sa PRO 11. Dugang sa kapitan, pagpangharas matud pa ang tumong kung nganong gipakatag sa social media nga gidakop siya aron siya pakaulawan. Labi na karong panahon sa eleksyon nga ilado siyang taga-suporta sa mga Duterte, di nang iyang gihawirang barangay ang usa ka pinakadako sa syudad. Ginakuhaan pa og pahayag ang Davao City Police Office ug ang PRO 11 labot niini. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.